nag-alagad sila sa usa lamang ka Dios, ang matuod nga Dios nga walay sama kaniya. Kinsa man kining matuod nga Dios nga walay sama, nga mao ang gisimba o gialagaran sa mga tao nga anaa sa matuod nga relihiyon. Ang maghatag kanato og tubag, ang mismong anak sa Dios, ang Ginoong Hesukristo. Ania iyang tubag mga higala, basahon nato dinhi sa Juan sa 17 sa 1 ug 3, paminawan ninyo ang nahasulat. Gisulti ni Jesus kining mga butanga, ug sa miyahat siya sa iyang mga mata sa langit, miingon, Amahan, miabot na ang takna. Himayaa ang imong anak, aron ang imong anak magahimaya kanimo. Ug mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan, nga sila makailaunta kanimo,